mga kaklase, may buntag ka natong tanan diha. Atong pasalamatan ang ato ang Department of Education sa paghatag namo sa mo ang mga protective equipment, no? Ang pasalamatan ni una ang paghatag namo aning face shield. So tayo kay DepEd ha. O tapos napod mi face mask, no? Nga gihatag sa DepEd plus ang alcohol nga walay brand. wala siya brand. Okay, gibutang siya namo anang spray para mas convenient siya. Gi-refill ra. Muna siyang walay brand ang botilya kay para mas convenient sa mga teacher pag spray ra ba, no? Ana spray ra siya. Okay, so thank you kay DepEd sa mga materials nga gihatag namo diri ron. Hopefully ma-providean pa migdaghan, no? Thank you kayo. So nami ron diri naka-duty ang mga kauban, no? Naka-social distancing. Tag 1 meter dyan na. Bisa pagsukdo ninyo. 1 meter dyan na. 1 meter dyan na. Among mga sagbot diri naka-social distancing pod. So wala pa pod gitapo kay bawal. So diya bilang diri magliw-liw ra ta while waiting sa COVID. While waiting sa COVID while waiting sa di ba po na kay magkaning COVID man ta kabalong asa ni ron nya inahalad sang naadyo tayo mga precautionary measures, no? Pasalamat ko rin ako diri, ako pong kauban diri nga mag-YouTuber po muna ako ang editor unya pohon kay mangtas kay inis editing Sir Jerry Bisario. Mag-YouTuber na ni siya kay murgono yan talent ani yung editing, maayo kay siya ana. So una pa siya unsay ko. Kay busy man kay na siya. Unsaon mag-YouTuber na po disod kayo. Nya ako gani wifi sigog palod ako loader nako Ako loader dito sa Mamarinet. Kunya kay palod kag Gosor 50. Sus Ginoo ko matablo ka nag-upload. Maapta kag iska adlaw po ninyong in-upload. Payita. So kinahanglan ta basic na yung sponsor nato mga subscribers di atong wifi nga naay antina ba ana. antina. Sir siya bay? Kanang PLDT wifi niya magreklamo pud sila niya bidaghan ang wire. Imo na lang nila halayhayan. Oy, may buntag ninyo mga ma'am. May buntag natin mga bisita. Magpa-enroll ma'am. Ay na, tanawa guys ko tawag mga basura, ga social distancing. Oro na sila diri mo tawag nato magpapunit sa mga basura. Dili sir na. Mga sa mister nga, ang among ikuan dili ba mudaog diri kay bawal ang daog. Ay bawal man ang daog ma'am. Og sa balay sikreto ra. Bawal jud ang daob sa kwan kay madaot atong ozone layer ana. Namoy daob dito sir. Gadaob. Nagadaob dito, kinsa man tong gadaob dito? Nabot sir. Kani kinakusga na mo ni maminyo ta ni siya nya tungod sa COVID. Wala pa. Kani sila ma'am, kinsa man tong gadaob dito? So mo inyong sa city mo. Kamo mo motabang diri. Dang kay salamat ninyo ma'am ha. Sige, salamat. Sa inyong pagtapag-ari sa mo eskwelahan. Okay. Kami taga Sinro sir. Taga Sinro. Taga Sinro. Ano to? Atong environment. Sige, salamat. Sige, salamat kayo ninyo ma'am. Para sa kayuhan sa ato ang panglawas. Diri na. Man na. Ay, tagay kung ko pirma aso ko pirma. Char. Padon jud ko nimo ikani siya mingawon maguni siya nako diri padula sa diri. Asa na imong kanday? So pasalamat mi ha. Nga mi spray na po yung mga taga Senro nga ni ari diri. Nya na po yung face mask. Murag kada adlaw siguro may tagana ni. Kusabol nya. Inabot po na to ang mga kauban na naka-uniforme kayo to, mga Apuli couple. Nalito, naka-kwan sila. Si Sir Apuli. Si Sir Apuli, relax kayo rin panahon na kayo. Wala pa'y sabong. Good morning, man. Good morning, man. Anak naman. Wala. Anak naman sa. Burag katong, kaya ba sa hotel gani? Lami man sa hotel gani. Nagsulod di mo sa CR, maligo gani ka. Naman ay katong hot and cold. Dimana ka? Hot. Cool. Di mo pa dyan na naon kay. Di mo dyan na. Alam mo rin talo kung init ba kay basi mo pasok dyan lang. Di mo na adjust yung hot, cold. Di ala-ala pa rin mo gaway. Uy, gisko. Tanawa na. Kaning Ginoo murag nasuko ning Ginoo.
Guys, ko ta ato mga ato. At school. Ay wala siya nasuko kay kuan ra warning na to tong. Nga na so strictly for adults only to nga istorya ha. So muna siya mga kaklase. Ato mga maestro ron diri baling bisiha kayo. Kini nyo bisa maestro. Kaya uniforme jo guys, Sir Apuli. How are you? I'm doing a vlog. Ma'am Daisy is behind me right now. Say hi to my vlog. Para sa kinabuhi ni. Nya gipatapta na ako masking tape or scotch tape para sana pinubri ra man ni ato ang kuan. Bahalag pobre basta ka para monopad. Puro rin hinulman. Duty na may buntag ka na itong tanan, mga kaklase, diya nasab kini ninyo ang bisayang maestro. Na dili si Ma'am Rosdale, na alis Ma'am Marianette, o si Ma'am Daisy. Mga ay kabalaka nakamasta. Nakamasta. Wala ka ako gikas amo kay Israel pagabot sa na inom ko nga kuy mas. Sugod na o. Di palit ko bag ko na pustanugan ko tasan. Wala extra na tsada lagi na. Mo mag-inat. Magtari ta dire. Magtari ko no. Oh. Lami kaya akong tripod kay binaatan rag. Kana si Sir Kenneth kaway na kay Sir Kenneth muna yung mga tao mga nakatabang na sa mga panahon sa mga kalisod. Si Rosdale dito. Pon. So dapat mo subscribe. Kay haro ma-claim na nako ako ang bayad sa YouTube. Subscribe na mo. Pero makabot na tag 1,000. Okay? Lobo na. Symptomatic na. So guys, amo ilingaw-lingaw pong kukulingaw diri kay wala man pod may kuan ron ning customer pa. So busy pa na mga maestra. Muna siya si Cha Mating. Muna yung caretaker diri sa among school. Dugay na kay siya diri. Abot ko diri, nabalik na lang ko diri na gyapon si Cha Mating. Babay sa Cha Mating kay naani sa YouTube. Si Cha Mating ha. So tuyok sa ko diri. Good morning, Ma'am Ninin Mirapos Arcon. Atong very hardworking teacher. Manglimpyo na siya tibuok campus ron. Okay? Nya dagan kay ni siya farm. Na siya mga klase-klase nga mga halaman di ay. Nini reporting for duty. Inaso Sir Angelo di hapon. Sige. Na vlogger na ta ani. Panginabuhi ni para sa ekonomiya. Ari sa kodre ma'am nim tuyok so daghang kay salamat DepEd ha sa mga gihatag namo nga equipment. Ganahan ako isulob ni kay kuan. Mami, naibiko din mami. Naibiko. Mami, Tamis kay mi. No. Ako gihatag di mo ron. Ako sa isulob ako ang face shield. Dapat man duang kilit pagsuputan na. Pwede na nakukuhaan. Sosyalan. Hindi na lang tuma. Kung imo siya butangan og bagol dire naka-helmet supit na ka mabutor no. Ito naka-helmet na ka. So thank you kayo sa DepEd sa pagpanghatag ani amuang sa Tanay National High School. Thank you so much. Tanay City Division. Daghang salamat. Daghang salamat po sa mangga. Gidala ni Sir Kenneth. Klaro aning ko no. So mga klase, sa sunod na itong vlog ron, mangita ko room dito, adto ko sa Ma'am Daisy nga room, kay adto ko dito maghatag ninyo og mga ginagmay nga tips, no? Para sa maayong pagtudlo. Okay. So sa atong mga, thank you kay ninyo. Nang bisita na to from Senro. Dang ayo-ayo po mga amping mo, ma'am. Okay, gitaga po mo mayon ani dito, ma'am. Yun ani. Wala mo? Nga na rin nyo. Sige na ma'am, okay na na. Manawagan niya tapuhon, manawagan ta, taga Senro, wala ingon ani. Okay na sila ingon ani. So, mura to, sige na.
Para sa ekonomiya ni, mga kwarta tapon, makabenta sa itong mga utang. Ay, unya, na, sa'yo ko. Puta sa rep, kami para mo. Oo, minsan lang. Oh, muna siya. So, dangay salamat sa inyong pagtanaw ha. Partial pa lang ni sa tuang vlog diri sa Toys Pilan while on duty. So, tanan nato mga subscribers dira. Kung bago pa lang ka ni akong channel, ayaw kalimot og like and subscribe para ma-updated mo sa mga bago nato mga videos, no? So, tara. Kung makabanda, magklase na ta. So, busy kay sila silang mga phone kay actually nag-subscribe sila sa akong channel. Oh.